May hapon na, mga J-boy. May hapon tanan diha. Karon na, mga J-boy, mga tag udlot sa Malbiris, mga J-boy. Malbiris na ko, mga J-boy, daghan kay bagong udlot na. Manguha ta na, mga J-boy, kay atong isagol sa tuglaos baboy. Manguha ta na kay atong isagol sa laos baboy nga daghan eh. Ang kanang udlot, mga J-boy. Ana yang udlot kini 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 yang udlot kini. Ni yang udlot kini siya ni udlot sa Malbiris, mga J-boy. Nya, mubungar man sad na siya, mga J-boy. Mudag ko ra yan sa mubungar sad na siya na. Kuha ring udlot kay ato ning isagol sa atong lawag sa atong baboy. Hindi naman ka-J-boy eh. Kaya ulit din mga ka-J-boy oh. Pwede mo siya isagol gud sa lawag sa baboy, mga ka-J-boy, ang yung udlot. Ni. Pagkaon to sa baboy ba? Kana lang humok. Na yung udlot na. Isagol na to. Nya, napang mo ko ilang isagol ni mga ka-J-boy. Pakita na ta mo inig sa pa ilang isagol na ko ani gawas aning udlot sa Malbiris. May pagkaon ako sa kuang baboy. Isagol na ko sa lawag. Pwede gani ni siya isagol sa tinuwa, mga kajuboy, kay aslom-aslom man ni siya. Ay, daghang hinog ako Malbiris, mga kajuboy oh. Daghang hinog oh. Daghan na sa sanga kay ako manggi kuan ko gitrain. Panghigot na ko ana, daghang kay bunga, mga kajuboy oh. Daghang hinog ang uban ipangaon na silang mga kajuboy, ang ubang hinog. Ang uban mga larag naman ko na, mga kajuboy, mga hugres yuta. Ah, sige, mga kajuboy, manguha sa kuan ng ulos Malbiris, mga kajuboy ha, kay Mga ko ulos Malbiris, ako isagol sa lawag sa akong baboy na. Pakit ba tawag kung siya akong laing isagol sa akong lawag sa baboy. Napakailan pakit ng tamo niya, humanaw pa mo aning udlot sa Malbiris. Sige, mga kajuboy, may hapon.